Piyesta opisyal sa tibok nasod karong adlaw, mga kapuso. Nunot sa kasaulugan sa Adlaw sa mga Bayani kon National Heroes Day. Dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, yanong programa ang gihimo aron paghandom sa mga bayani nga mibuhi sa ilang kinabuhi alang sa atong kagawasan. Ug karong adlaw, gipasidunggan usab ang gitawag nga modern day hero sa katilingban. Ani ang report ni Nico Sereno. Unang gihimo sayo kaganihang buntag sa Plaza Sugbo ang Santos nga misa pagtimaan sa National Heroes Day. Si Father Eric Orio, sakop sa Cultural and Historical Affairs Commission, CONCHAC, ang miselebrar sa misa. Mitambong ang mga Cebu City officials, mga empleyado ug mga opisyales sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Human sa misa, yanong programa ang gipahigayon nga gisugdan pinaagi sa Philippine National Anthem. Sa kalihukan, gipahimugatan ang nahimo sa mga nasudnong bayani nga miula sa ilang dugo alang sa nasod. Gipakita ang mga hulagway sa pipila ka mga national heroes sama nila ni Gat Jose Rizal ug Andres Bonifacio. Atul sa kalihukan, gipasidunggan usab ang mga gitawag nga modern day heroes. Una niini ang 10 anyos nga kampiyon sa Asian Rubik's Cube Competition nga si Leo Borromeo. Giila ang Sugboanong batanon gumikan sa dungog nga nahatag sa Sugbo. Giilasab nga mga modern day heroes ang mga miyembro sa PADS Dragon Boat Racing Team nga mikampiyon karong bag-o sa kompetisyon didto sa Hong Kong. Kadaghanan sa mga sakop sa grupo, mga PWDs o mga persons with disabilities, gipamatud-an nila nga dili kini babag aron mulampos. Our members are ano ni siya, assorted disability. But we managed to conquer our disability because our combined disability is our strength. Katong gisama-sama namong disability, gihimo namo siyang kusog para makadaog mi. We even compete sa mga Dragon Boat team na walay kapansanan. Gikalipay sa mga opisyales ang dungog nga nahatag sa mga modern day heroes ug nang hinaot nga mamahimo silang ehemplo sa mga kabataan. You don't have to be somebody special. As long as you strive and you focus, no, you can beat anyone in the world. That's why we are using them as models. Okay? We can relate the challenges that's being imposed upon by our youth and our citizens. Ang hero dili man lang kanang nakig-away, nakigbatok sa kanang mga kaaway, mga yung kanang against foreign subjugation. Bisan gani kanang gamay nga tao nga gunit sa usa ka tiguang o sa usa ka PWD nga molabang sa karsada in his own little way, hero man sad na siya. In our own little way, if we fight corruption in government, if we fight against illegal drugs. Nico Sireno, Balitang Bisdak.